Ang iring kay murag tao. Awa. Kaon yang anak kay ang gibantayan. Hadlok siya nga unsaon yang anak sa mga iro. Di man na ulabtan ang anak sa iro. Nila ka og tarong. Di ka narog sa tanan. Nawa. Bantayan niya yung anak kay kaunon unya sa iro. Paako niya sa iro ilugan. Kaon mong duha. Sige mo kaon. Na. Kaon na yun. Bantayan niya eh. Bantayan. Tara, bantayan. Tara oh. Tara, kay nas pigos. Na. Bantayan niya kay nas pigos. Maghanap tayo. Asa kaming? Ayaw paglakaw, Ming.